Tama na kay itabang mo ganay mo manok. Oh, eh, mukat, mukat, mukat. Eh. Yaya, ako pa'y naghimulbol, ako pa'y nag-ihaw, ako pa'y nagluto, ako pa'y naghaling. Timingan yung ikaw na mag sago lang ni kay amigo ato kibaw nagluto ko solo-solo ko kay kaor ko ay kapoy ng ato at ana niya mibitar ta ay mano ko pansit mi aning kaon na kino may kaon way kauban ay kay muna nagkauban magkauban way klaro way siguro siguro sa gilahan kami siguro ato ah oh sa niya. Solo ra. Lah, nating hikay na. Ato ni sampiton. Migo! Migo! Saan ba Migo? Nagkaon, Migo? Ba't yagang nagkataro sa timingan sa ikot na dito ang dahon? Kita ba kayo? Nagpadung ko hungit? Ikot ka. Aray, Migo, aray, Migo! Las. Aray, aray! Nasuray lagi mo! Aray, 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 aray! Aray, Migo, aray! May mong blaming lagi, may mong blaming lagi! Mahaw! Timingan! May mong blaming, mura mong gutom! Mura mong scout ranger og sapa! Mais pag yun. Oh, kini. Mura gito, mo sa paborito? Pansit sus. Ako, Ay, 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 Migo! Huwag pinggan! Ah, abo ko, ako, ako! Tayo ko na itong pinggan, pagkuha mo to. Oh, pero dari ni. Pagkuha, pagkuha mo na, mo na, ako tabang eh. Nasa ni? Nasa ito, ano? Pagkaon ito, ganda. Sus, tinuwa po. Daw, mga gina. Banyagan ni kito. Ilan kayo? Lain sa kay Gracia, atong, di na ito kanon. Dan naman. Are, are, ikaw, are, ikaw! Are, ikaw! Eh! Eh, ah, hukan mo eh! Bayo, timing ni. Pag yung pamahog yun. Bayo, timing nila. Mura mo yun, kay bihon. Mura mo nag-eskwela ka ng kuwan ba? Kanang psychology ba? May kayo mo psycho. Labi pag yung kay mais. Oh. Uy, ay, mga jitaran. Oh. Oh, mga na tayo kay. Ano, sino ba? Tama yan kay itabang mo ganay mo manok. Oh. Eh, muka, muka, muka. Eh. Kuya rin po amigo, ako pa naghulbol, ako pa nagluto, ako pa nag-ihaw, ako pa naghaling. Ang kahoy perti pa basa ya. Itali. Kaon ta ni ako atanan luto lihok ya. Humulbol pa ang manok, dugay na matay kay. Sa klasis manok kay dugay na matay. Nag-hybrid ni manok ka. Eh kagaw man na kay. Kapuya ako sige pag tayo ba kahoy kay kahoy basa kayo. Eh, itaning pagbawa. Ato tanan ya. Ang uban sud ba itam? Dawlim, dawlim. Ari lang. Ita ni ganahan lang sabot ganahan gilam ka na. Ang tanan sakit pa tong hawak napay kahoy gibuga na ko gahayp kay kahoy. Kuya tabawa ato tanan. Padayon ka, amigo. Sige tag napay kahoy gibuga ro. Basa-basa ba? Ay so pagmayo. Di lalim ni magtrabaho ta kita-kita ra igaluto. Nay maabot sa ita. Abot eh. Ato trabaho tanan. Daw tag limpyo ganahan ka sa daan. Walang ma. Muda. Oh, kung kagutom mo, kagutom. Grabe, ato tanan niyo. Napay kahoy gahayp gibugaon basa ba? Agoy, wa sige lami ang timpla ko. Grabe ka buwa. Ato tanan. Eh. Paghawa mo na. Hawa mo na. Napay ko rin. Ay, mo na Migo. Ha? Ano kay? Buta na kaon ko. Mo na. Amigo. Ah, asa mga tala. Naunsa mo nga. Nawa mo kag gutom. Naman gutom na naman ako. Ay, batasan mo ko. Dungog. Sino ba dungog mo? Ay, ano amigo? Ay, Buta na kaon ko. Wala na ko.